ebanghelyo mapasaylon ta ang atong mga sala. Giingon nga ang ngalan ni Juan kanunay magbalik-balik kanato niining mga ebanghelyo sa mosunod nga mga adlaw hangtod na sa December 16 diin magsugod na ang atong misa aginaldo gunya ang atong ebanghelyo may tungod na sa pagpaabot ni Kristo sa Pasko sa pagkatao sa iyang birthday. Ato nagiingon ang papel sa iyang kinabuhi gipuy-an gayud ni Juan nga magbubunyag sumala sa plano sa Ginoo kaniya. Ang matag usa kanato adunay plano nga gikan sa atong Ginoo o kini si Juan nga magbubunyag gipuy-an gud niya ang plano sa Ginoo diha sa kinabuhi. Kay unsa may plano sa Ginoo kaniya nga siya gayud ang propeta nga mosunod dayon sa Jesucristo katingalahan nga naman tungod kay nga naman iyon nga gipili man kini si Santa Isabel o Zacarias mga tigulang na nga mamahimo nga ginikanan ni San Juan nga magbubunyag. Ngano ka? Anong dili man batanon? Nganong tigulang pa mangayon? At tungod una sa tanan kay paryente man si Santa Isabel ug ang mahal nga Birhen Maria. Ug sigurado gayon nga sa ilang pagkaparyente suod sila hinumdumi matag tuig sila si Maria, Jose o ang batang Jesus mag-atuan dito sa Jerusalem dito gayon sa templo kay sila mamista sila ug asa man day sila mopuyo kundili adto sa balay ni Zacarias o na Santa Isabel. Busa si San Juan nga magbubunyag o kini si Jesus suod gayud pag-ayo. Mao nga kung aduna gani tao nga mas maka-introduce pag-ayo ni Jesucristo nga siya gayud ang Mesiyas nga tiliabot o mianhi na sa kalibutan, walay lain kundi ang iyang paryente si San Juan nga magbubunyag nga iyang kababata ug nahibaw kung kinsa siya gikan sa pagkabata hangtod sa pagkadako na. Pero ito nagiingon lagi atong balikon, gipuy-an niya ang iyang papel sa iyang kinabuhi. Miabot man ang panahon nga nag-unaman si San Juan nga magbubunyag sa iyang pagsangyaw ngadto sa makatawhan giandam niya sila. Ug niya sa pag-andam niya iya usab nga gihatagan og dakong background ang atong Jesucristo kung kinsa siya nga ilang gipaabot. Kinsa siya nga ilang gipaabot. Busa sa iyang pagpangandam gawas nga gisangyaw niya sa Jesucristo, giandam niya ang mga tao nga limpyuhan nila ang ilang kasing-kasing sa ilang mga kasalanan. Duha ka mga butang, una sa tanan, ang papel niya pag-introduce lamang ni Jesucristo. Dili gayon siya ang ilang gipaabot si San Juan nga magbubunyag. Kay daghan na magkaayo og mga tao nga nagtuo nga siya ang Mesiyas kini San Juan, giingnan gyud niyang mga tao nga dili siya ang ilang gipaabot. Somebody stronger than me is coming. Ug mao kini si Jesucristo. Nagdumili gayon si Saint Kaugalingon nga dili siya ang angay nga ilang sundon kundi adunay moabot adto kamo kaniya kay siya ang Mesiyas, ang Kordero sa Dios nga moani sa kalibutan aron sa paghatag kanatong kaluwasan. Mga dinhi mingon kita ang papel gyud ni San Juan mo introduce lamang ni Jesucristo. Nga sa panahon nga nagsugod na si Jesucristo sa pagsangyaw human sa iyang pagbunyag o human sa iyang retreat of 40 days and 40 nights dito sa disyerto, may fade away na si San Juan nga magbubunyag. Gani, gitakop na siya o unya, gipungkutan siya sa iyang ulo. Dili siya ang ilang gipaabot. Ikadua, ang ayan ngayon nga si San Juan nga magbubunyag, musangyaw ni Jesucristo kung kinsa siya. Kay mag-uban maka sila nga mga paryente sukad sa pagkabata, tungos ila pakig-uban, aduna say dako kaayo nga kredibilidad
nga muhisgot bahin ni Kristo. Walay lain sa tanang mga propeta sa nagagi sa daang testamento, daang kasabutan nga maka-introduce pag-ayon ni Kristo kay nasayod man siya kung kinsa siya. Kung kinsa siya. Kining duha ka bungutang, mingon kita sa atong kaugalingon. Ang matag usa kanato adunay papel sa kinabuhi. Ikaw, walay minister ka, unsa may papel sa imong kinabuhi dinhi sa atong simbahan? Kami mga pare, unsa may papel namo sa pagtuo dinhi sa atong simbahan? Mga seminarista, unsa may papel nila? Kitang tanan adunay papel nga gihatag sa Ginoo kanato nga kita mo introduce atong Ginoo ngadto sa mga katawhan, dili i-introduce nato o ipasulabi na atong kaugalingon tungod kay si Kristo gayon ang atong introduce sa mga katawhan. Ang panikaduha, aduna kabay kredibilidad nga mo introduce ni Kristo ngadto sa mga tao. If you don't have some time to be with Him in prayer and in study, maglisod ka pag-introduce ni Kristo ngadto sa mga tao. Busa kung wala ka kaayo makatugkad sa imong pagtukan Kristo, ayaw lang pag-alig-alig pag-ayo sa pagsulti kaniya ngadto sa mga katawhan. Kay kung adunay lain nga makadungog niini o questionon ka kung nakahibaw ba ka pag-ayo kaniya o dili ka makatubag, laing mga reliyon ang mga utana kanimo di ka makatubag, madani ka. Madani ka. Mga dinhi tun-i si Kristo. Ikaduha, be close to Him diha sa imong pag-ampo. Aron ikaw adunay kredibilidad nga musulti kaniya ngadto sa makatawan nga nangitag kahayag sa atong pagtuo kaniya. Ibawi ang imong papel. Ikaduha, pakigsuod gayud sa atong Ginoo aron ka adunay kredibilidad sa pagpapaila kaniya ngadto sa mga katawhan. Ang santos nga misa nga atong simbahan kanunay usanay sa makapaduol nato kaniya. Unsa ka kon wa po kay simba-simba, wa po kay tungtuon sa pagtuo, mutuo ka atong uban nimo mga silingan nga ikaw dili makasuod sa Ginoo. Dili. Be close to God sa mong kasing-kasing sa pagsimba kaniya, pagtuon kaniya, aron mosalig ang mga tao kanimo. Amen.